Salamat sa mga kugmadamlag na to nga nipambit sila bituon, nihayag na po niya itong payag. So una na to si Osbert Obor. Bro, daghang salamat og shoutout nimo diha. Sunod si JR Canonigo, bye, daghang salamat og amping sa imong mga kalihukan din ha. Sunod si Brigido Inquilino, dong daghang salamat, consistent kun siya tigatag na to bituon. So syagit na putas atong mga kaigsuunan. Una to si Tomas Arsaga, Mas, shoutout diha ni Mas. Ripal Tingka, Busyen, shoutout diya Busyen ug sa atong mga karakrak sa Samongita, shoutout diya niyo tanan. Sunod si Lloyd Cataylo, boss, shoutout diya nimo boss. Sunod si Silvia Ilula, Biang Tarugrog, shoutout nimo diya. Sunod si Emmanuel Ilnar, Gaw, shoutout diya Gaw. Sunod si Joyce Milon, Joyce, shoutout diya nimo Joyce o camping diya sa Hong Kong. Sunod si Wilmar Banayar, bro, shoutout diya bro, balik nagbike bro. Sunod si Giorgio Lumingkit, Dong, shoutout Dong, ato ning pinakabanggiitan nga classmates una sa college. Sunod si John Ricapino, Part, shoutout dia Part. Si George Inoho, Iwat, shoutout dia og regards ni ko nila Auntie Marina. So karon akong pangutana mga kabandamlag mo kini. Unsay buot pasabot sa pasumbingay nga kulang og lamas. So tabangin ko guban ninyo, komenta sa ilalom. Ako Osbon, kulang og lamas. May painumdom, wala na sayop ang Ginoo nga ibutang ka sa lugar kung asa ka karon. Basi na siya ganang itulo nimo or na siya ganang ipabuhat nimo, hunahuna lang may tumong og rason ang tanan. Dagang salamat mga kagbandamlag ug amping ta kanunay padayon ta.